ati kuya, wag mga purma ni mga tawanan ni. Tag-as makik mga buhok ko. Mga ranger ni ba? Pero taysa. Unsa man ang isa nga? Perti mga street tag buhok. Napaisa mo gi Brazilian. Nari salon dito ah. May buntag diha tay. Sus, ug di lang mo mga sundalo mga buhang mo panglatahon ta mo. Sagdi na nagrig, ango-ango na dyan nga na. Alin anak. Mag-school ka na ha. School na. Sa tinuod nga eskwelahan, okay? Oo. Di na ka mag-school ato mga kapre-kapre kay muro jud kay ko ang leader. Say toyo na to, Brad. Sarge, kamusta man? Long time no see, Sarge. Sarge, bitaw sumbago na ko ng baba ninyo. Marag init imong dugo karon Sarge ba? Unsa dito mga pangalan, Brad? Sarge, Greg ni. Greg? Ay! Oh, si Greg! Oh, kainomdom ko nimo. Oh, sa imo kami nagpahilot. Sarge, wala ka kainumdum sa kuha. Si Butin ni. Butin? Ay! Kainomdom ko nimo. Pasulong! Ha! Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Kaliwa, kaliwa, kanan, kaliwa. Kaliwa, kaliwa. Kaliwa! Ay, oh, tama! Kainomdom na ko nimo. Driver ng truck. Na nakalimot sa tuatin. Ha? Kainumdum sa mga Sarge? Inom sa mga Sarge. Tarang! Kami ito yung bali-bali sa una! Nasa di ka? Tubag diha! Tingo, Greg. Nakalimot ka sa imong script? Yes, Sarge, nakainom na ka sa mua. Kami to! Uy, kumusta naman mo? Na, tanawa lagi. Bayot lagi ni mga animala ni. Tanawa pa ng isa o, bulog ang buhok. Nakahinam din na dyan sa tuwa! Gimingaw ko ninyo sa Sabot namin dyan si lang. Molo. Lawas na si Sarge! Oh, gimingaw na dyan mi sa mga Sarge. Ay, long time no see dyan kayo ito. Gwapa na kayo mo ron. Alangan! Unya karon, unsa inyong plano? Ay, wait sa ha. Kanang sa kataas-taas sa panahon ba? Nakatanong na kong kahoy. Hindi mo kahoy, bad man ka. Ay, Tin, Greg, akong anak. Anak ng Sarge? Nagduda mo? Sinunta mo? Wala Wala, Wala pamilig doon si mga Wala, Sarge. Sarge, uy. Bitaw, oy. Anak na ko. Ah, mauba Sarge. Libatas si mga Sarge, uy. Kaliwat ba? Nak, please kang Tito Butin o Tito Greg ka. Ah, dili ko anak. Wala po ko ng mga kapre. Wow! Kapre daw! Anak, dili mas mga kapre naknis mga butan na, mga sundalo na sila nak, mga sundalo. Butan nga bata, butan. Butan. Butan, rin kayo mga anak Sarge. Butan. Yes, Butan kayo. God bless you. O, kinsa naman po di o? Ito, asa na akong Facebook. Imong PS4 nasa aparador tapos nasa kwarto na ko ha. Dito na mo kahaon. O pag-bless sa imong tito ka. Uy, ka mga buutan, mga bata. Uy, Butan ba di kayo mga anak ko ano, pag umangkon? kira ka? Kira ka, Tin? Kalibangon kay ko, Greg. Sarge, kalibangon kay ko, Sarge. Nak, sabayin niyo yung tito ka, malibang ha. O, pasabay dito ka, Tin. Pero wait sa anak, nakikon. Pak! Ha? Sabat ka. Sige. Pasabay si Ihakaw. Pasabay. Naka, kung gusulte ha. May po Sarge, lo. Kaya mga buutan, kaya mong anak kung pagmangkon ba? Di pa dako na ako sa tarong. Utan, dyan akong anak. Sarge! May unto niya, Sarge! Naunsa na po ka diri pa, Puloy. Hi! Yan ang wato do, pero magkwarta na, be. Gusto mo to, Sarge? Saron. Butit? Ato na ta!